You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako, si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello! Yes, hello mga kaibigan. Welcome. Hello and welcome. Hello guys, we would like to once again thank our donors, Yayu, Yes, Yayu and Ter. Ter. Thank you so much. Thank you. We've come a long way from using our cell phones as microphones, right? Yes. We started that way because Mag-ana mi i-demonstrate sa video. Mag-ana mi duha sa cellphone. Ing ana. Oh, thank you. Thank you sa donors. Thank you po sa mga masking wala mo nag-donate pero nagapaminaw mo. Thank you kaayo. Thank you sa atong mga sharer, commentators, consultants, Thank you everybody for supporting us. listeners, We are and very watchers. we are very grateful. We are very kasi tawagan na kring kanang humbled. Is Well, that right? I don't know actually if that's right. But we're grateful. Yes, we are. Thank you so much. And naay nag-comment sa una, si Ter Blank. Ano siya na, no matter how we upgrade, No matter how much we upgrade, Oo. may the luwags remain. yeah, may the luwags remain. And here they are. We are just putting them here Oh. as a reference. Di ko kalimot sa giingon ni Ter Blank mo na atoa gini siyang stay diri. Yes, thank you so much sa inyong tabang. Tabang man na kanang nag-donate mo, tabang pud ang naminaw mo. Oh, daalangan. It's a big help. Super big. Pati si Nichelle, basta mga commentators, mga listeners o mga sharers, sama ni Nichelle. Ana siya, maayong hapon mga ka-blank. Gi-blank dyan niya. Oh. Ga-marathon jud kog paminaw sa inyong podcast samtang nanguskos watching from Germany. Ay, hello. Hello, guten morgen di mo diha na shield. Daghan na katalagtunan ba no? Yes. Sa tong listeners. Gina-educate jud na nila. Yes. Yes, thank you so much. Tapos, gusto po na ako i-shout out itong mga nag-comment sa itong mga previous live og episodes. Oh. Ana si Raf nga apology pasted herself request po. Numurag nasaag ni siya, guys. Nag-request siya og mga kanta nga, apology, pasted og herself. Oo, gi-request niya. Parang kinsa man ni. Pero nagpasalamat ko sa imong comment. Nagpasalamat may para sa imo. Nasaag siya. Nasaag imong comment. Pero actually, gusto na ko i-acknowledge, yes, you are commenting to the right person but in the Yes. wrong page. The wrong page. The right person. The songer and writer of those songs. Yes, I used to write songs. I already shared this with you, all the listeners. I already shared this in a past episode that I used to write songs and I used to have a band. Tapos nagtugtog me, then we recorded our songs, and then we gave our CDs for free. That's how silly it was. Tapos apparently hantud karon na ay nagapaminaw sa among songs. Oh, so sweet. So sweet, 'di ba? I'm so proud. Gikilig ko. Thank you, Raf. But to our listeners who don't know that, don't request for the songs. I will not provide it because I think they're cringy to the core. Really? Yes, I do. Oh, okay. Yes. It's not properly recorded. We recorded it at home. We used a taya na microphone for that, and we used a very taya na guitar with guitar strings na taya. The audio quality dili gyud siya maayo, but the song you No. can remake it. Sure, but the lyrics are so childish. Mao ba kay child pa man ka pag write nimo ana unsa di ay. Oo. Salamat kayo, Raf. I don't know who you are, and hopefully I know you. Basig wala lang ko nakaila sa imong profile, but hopefully I know you and actually ato na lang sa page good ato nga banda. Naaman dito tanan kanta. Ay kukug labda diribi. Alam na suko na siya. Nasuko na ko. Sige.
Tapos, gi-educate na ni Jonah Blank. I-chat pag na si Jonah Blank na maminaw sa live. Bing, anong karon pa man na siya mag-comment? Lagi ka na mag-comment siya late. Demanding kayo ta ng mga podcaster, no? Kailangan real-time maminaw ang listeners. Anyway, si Jonah Blank, ang kahimtang daw is kalagayan in Tagalog. Tama siya. Kaya ako manggungingon ni sitwasyon. Tama siya. Oo. So, nagaingon lang ko sa imuha nga, tama siya. Tama siya. Tama siya. Tapos, ingon siya, nagdaghan siya gi-share ay. Oversharer din ni siya. Oversharer siya. Oversharer siya. Ano siya, katag-gis na daw sa iya ang medium size na itlog. Ay, mao ba? Oo, ang ako alang di man ko makapalit diha sa imuha. Kay layo man ka. Unya, basig ang napalit nato kay large size nga tag 11 man to ato napalit. Judgmental ka, Jonah. Judgmental ka. Tapos si Jonah, Jud, siya nga, about ni sa tong sugilanon episode. Katong gusto na niya mamahulay iyang mama. Gusto niya mamatay ang mama. Mo na ang topic sa tong episode. Mo na ang story, ang sugilanon. Ang comment ni John, ang feedback niya para sa writer atong story, siya nga, pangita og lain na mag-atiman. Bitaw, tama man pod. Tinuod man po na, pero basig na, niabot lang jud siya sa point na exhausted na jud siya. She has come to the point of exhaustion. She can't anymore. She's just thinking out, writing her feelings out loud. Bitaw. Ana lang good na siya, Jonah Blank. Sa iyang pagsulat pa lang daan mo na-exhaust na jud siya. Oo. Nasuko na ko sa imo, Jonah Blank. Charot lang. Dili may masuko siya, guys. Kay mauna siya among mama, no? Sa dim. Siya ang nag-comment, kay mama magna mo siya, guys. Tapos napatay isa ka comment diri from Puccini or Pusini. Wala yung lagi ay. Wala ko sa gets na yun. Guys, wala yung lagi mong name lagi Pusini. Pusini. Si Pusini. Nag-comment siya sa Spotify na mo, guys. Ano siya? Puhon maayong lawas is literal nga puhon kung maayo akong lawas, ana. Kanang baskog og wala kay balatian by that time. Kay kung dili maayo imong lawas puhon, maglisod ka og tuman sa imong puhon. Quote and quote. Libog no, naglibog pud ko pero ana na siya. Tama ka. Makes sense. Tama jud ni si Pusini. Basta mga Pusini. Garabe. Bright kayo. Uy, ganahan ko sa imong answer. Nag-care ko, ana. Nag-care ko sa imong answer. Na-appreciate na ko ang imuhang answer. Oo. Puhon, kung maayo akong lawas, ana, it makes total sense. Yes. So, kabalo na ta. Oo. Tapos, napay nag-comment. Napay nag-comment. Si Gina Moss. Ay, hello, Gina Moss. Oo. Kay, di ba dati nag-comment na ni siya, nag-send na ni siya og message atong form? Nag-send na po siya message na bago. Ano siya, hello, Jai, Darling, and Krinkay. Salamat sa pagbasa sa akong last message. Ang Lagrings di ay, maun ang forest in the city sa may Bonifacio Street. Wag yapon ko kabalo. Masking gi-explain na niya. Wala lang yun siguro takaad to kay... Di, lahi ato ang nightlife. Lahi ihang nightlife. Akong nightlife, lahi kay kanang padulong ko sa Durian Bar. Mga anak kanang, sa pa mong ginaadtuan sa una, madraso. Wala mong mga ginaadtuan sa una. Katong likod sa Banox, tapos naipunuan sa tunga nga bar. Ba? Na chismis nga naay natagak nga bitin. Huy, ganahan kay kuan ang mga bitin ng mga istorya ba? Napay isa na unya pagkahuman. Okay ra basahon akong name kay alias Ramana. O tama, gibasa na nako. OP di ay ko, og niapil ko sa inyong first mixer kay wa man ko'y bana, luoy man di ay ko. Diba? Kabalo na siya. Kabalo na ka sa mga conversation style. I love it. Puhon kita-kit, sikat na mo ana ba? Mag-donate ra ko puhon, inig maimpas ako mga utang. Pait pa man ron, keep up the good work sa mga chika nga usahay, way pulos, pero lingawa. Ay, ganahan kaayo ko sa imuhang message na appreciate nako na. Oo, na-appreciate jud pud nako na. Og dili man kinahanglan jud don't pressure yourself. Dili kinahanglan. Dili kinahanglan. Pero kung naay sobra niya, kanang ganahan mo magkalas-kalas og kwarta, ihatag sa amo. Bitaw. Pero kung wala gyud niya, napakay utang, ngano mo hatag man ka sa amo? Ayaw lang. Kalain pod. Imuhang sarili, imuhang unahon. Yes. Unya, pwede na nako katawan ang iyahang pangalan, Gina Moss. Go, katawa, go! Ana, dapat na itong katawa. Gina Moss, kabalo ba mo? Ay, bisda ka di mi.
Ay, Ginamos! Next. Oh, sige, next. Dili na lang. Naandam na mong content, guys. Nasuwat na namo. Dili na ta mag-spoiler, pero bista ka nimi for next time. Sige. Tapos, Salamat kayo. guys, i-share ni na episode B karon dayon B. Ayaw mo kaulaw. Guilty pleasure mi ninyo, no. Maulaw mo ingon nga, ganuhan di mi mo support og Sub-Saharan na mga podcast. Mao gani, no. Gani, no. Hosted by Sub-Saharan hosts. Oo. Grabe, no. Dili lagi mo mag-share sa mong episode. Charot lang. Nag-share man mo, pero usahay lang kay mag-request me. So, ma-appreciate na mo. Appreciate na mo na. We appreciate y'all. I-share ha. Sige, go. Maguluhan na mi. Kataunan kaya mo mga topic karon guys. Hulat-hulata lang, Jude. Sige. Okay. Go. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Neo, singer sa Because of You. Miangkon nga upat iyang uyab. Uy! Kuya ba na? Rufa Gutierrez. Gusto ko no pakastan usab sa iyahang kanhing bana. Nagikulatas siya sa una. Richard Haydarian. Miingong. Ang Mindanao kay parehas kuno ang Human Development Index sa Sub-Saharan Africa. Mga taga Mindanao nangasuko. Ay, kana. Uguban pa sa dili ni advice. Okay. Guys, kailan mo ni Neo sample? Ikaw sample. Sample sa ikaw magsample po ko duha na ta magsample. From now on, pag naay artist na kailangan i-introduce, magsample tang duha isa-isa jud na siya. Sige, sa Because of You. Ay, So Sick, di ay ang pinakauna niya. Ay, So Sick. Sige, go. Sige. So sick of love songs, so tired of tears, so done with wishing you were still here. Kana. Okay. Ingon manggod ka Because of You. Mao gani no. Ang ginahuna po na Because of You. Dili oy. Ako naibalan kay Neo kay Sexy Love. Ay, di ay pa sige daw. Sexy love with the things you do. Keep me sprung. Keep me running back to you. Ganahan ko sa kwan na intro. No. Ganahan ko ana. Ay, ASMR. Ay, sige daw. Okay kayo, okay. Pero diba, muna si Neo guys, kailan na mo guys? Grabe pod. Ay, naka-collab ni Rihanna. Sa Hate That I Love You. And I hate how much I love you, boy. Moto. Moto siya. Tama. So, muna to siya, guys, ang tao nga si Neo, nga ni Angkon, nga upat kuno iyahang girlfriend. Sana siya ni Angkon? Kinsay nang gutana? Di ani ni siya. Gi-interview siya sa isa ka podcast. Actually, viral kayo ni. Kung mo type ka sa YouTube karon, mato ang YouTube no, ni mo search ka. I-type lang guni mo Neo interview. Kana lang yun, imong butang nga keyword. Mugawas gini siya. Mugawas siya. Viral siya. Di na nako i-play guys, kailain man pod ko i-play nako diri no, pero ang lalaki ningon siya nga ginaunsa daw ninyo. Kung upat imong uyab. Ay, by the way guys, morning context, dai upat iyang uyab. Kaning upat kaila nila ang isa't isa. Ay, friends sila daan o naging friends sila, lang sila. Na ay post si Neo adto ang Instagram gipaila-ila niya ang upat niya kauyab. Gipaila-ila niya. Dili ma-confirm ba nato nga kaila na ang upat daan o nakaila lang tungod kang Neo? Ay, siguro nakaila lang tungod kang Neo. Pero ako alang kay they are good. The four of them, they're in good terms. Yes, because Neo posted it on his Instagram. Go to his Instagram right now, and then look for that post where there are 4 ladies dancing. Moto, yang caption mo ni. Since the world is so intrigued, I guess I should introduce my loves properly. Ladies and gentlemen, I present my pyramid. Luto, my pyramid. So siya ang nasa taas. I guess that's what he's implying. Oo. So, ang iyang yun, paila-ila una, Christina, aka Pretty Baby. Pretty Baby. So, siya ang pinakagwapa. Ariel, aka Twin Flame. So, siya ang pinaka-soulmate. Monet, aka Phoenix Feather. Why?
And Brie, aka Sexy Little Something. So, ang pinaka-sexy. Oh. You won! Niyo. Kasi, kadali lang. So, kadali lang. Kasi una, ang interview o ang post ni Neo? Dili ba ako sure? Kay naingon siya, since the world is intrigued, kano saan na intrigued ang world? Walay nangutan na. Siya ray nag-post og iyaha. Di kay basig na una ning podcast. Dili pug ko sure guys ha. Basig na una ang interview ang podcast na interview siya. Oh. And then sukad ato nga na interview siya niya, niangkon siya nga upat yang uyab. Since the world is so intrigued, I guess I should introduce my loves properly. Mao ba? Ooh! So dili tinuod ang iyang kanta nga 1 in a million gani. Sample. 'Cause you're so 1 in a million, you are. Baby, you're the best I ever had. Dili gyud na siya ma 1 in a million guys kay ngano. 4 in a million. 4 in a million na siya kay ngano. Mas lisod daw ang mamakak. Mo na yang gingon sa podcast, it's even harder to lie. Mas maayo pa daw honest na lang jud ka. Honesty niya ana gyud siya sa yang interview. Honesty is the best policy. Mao ba? Honesty, the truth will set the truth will set you free. Oh. Okay. So kado nga ni angkon na lang siya sa iyang upat ka girlfriend kay siguro sa una lain-lain yun ni sila o kanang unaware ni silang upat sa isa't isa. Oo. And then pagka katong ni amin na lang siya no na break free gyud daw siya. Oo. Oh. I would imagine. Oo, syempre. Oo. Unya karon ning ani ni siya ang schedule kay nangutan na ang host of podcast. Oh. Ano siya na? So how do you manage that? Like do they have like a schedule or is it random? Ana ang yan to bagay ani. Kung kutay kaninga tour, for example, kaninga tour doon niya ron for 1 week, for 7 days, ang yang kauban isa. Oh, isa-isa lang Next week for another 7 days, kato na pong ikaduha. Oo. Katong third week, kato na po ikatulo. Oo. Pero pagka fourth week, get together doon na silang 5. Hala, ang ikaupat, wala siya solo time? Ambot kinsa ang ikaupat, pero luit o ikaupat, guys. Kay, Wala siya solo time. wala siya solo time. O basig. O basig ka nang ano lang to niya, gi-summarize lang dito ni Basig summarization lang to. gi-summarize lang niya iyang schedule, pero basig na apod to alone time. Basin. Oo. Wala mo na intriga, guys. Ako na intriga, juguan ni ay. Kuyawa, pagod na niya. Numero uno. Oh. Numero uno. Ako ang isabi. Order in the court. Numero uno. Ah. Dili biya siya gwapo, guys. Dako siya ulo, guys. Ginatabunan niya kalo, permente. Tanggalon niya ang kalo. Dako ka na siya kagtang. Uy, pero. Gwapo gichag tingog. Di ba kay Talented nabay siya, mabuta. talented. Uy, Desa, be. Talented siya. Tesa, nabay mabuta na. Naa. Nay mabuta na. Kanang lahi manggutag ka ng mga, lahi taog ka ng, attraction. Level of attraction Nay ubang babae nga kanang dili kayo ma-attract og gwapo, pero pag bright kayo ka, intellectual kay ka, kanang makastorya ka, grabe, Shakespeare na nimo siya. Kanang basta kanang grabe na nimong mga paka na imong mga English diha. Maluya jud. Maluya ang babae, bahalag pangit kay kag naong 41 kayo, okay lang na basta intellectual ka mo, naing anak nga babae. Wala nilagi pangita ang pagka guwapo. Oo. Napoy ibang babae nga bahalag, bugo, tanga, o tanan-tanan na jud. Pero basta guwapo. Basta guwapo niya, buff. Oo. Maskulado. Oo. Balag way unod ang utok, walay sense ka storya, walay sense of humor, pero dapat kanang dako kag lawas, daghang kig tattoo. Basta na ay unod ang biceps. Na nag-clouds ang shape. Mao ba? Ing ana na siya, guys. Na ibang babae nga ing ana. Na. Pero napoy ibang babae nga ambot lang kung unsa ang naa kang niyo, pero basta kay naganahan gid sila. Talent. Talent na siya. Talent. Ang kanta di guys. Nya mo sayo ba siya? Sayaw siya actually, pero mostly talent, pero nisayaw siya sa katong 1 in a million nga. Pero dili para sa kanang level ni Usher. Nagwapo gid ang musayaw si Usher. Dili. Murag para sila na The Weeknd og level kanang voice, pero kanang mo try pud og sayaw. Napoy mga moves gamay. Sige. Una intriga mo guys. Upat duwes lo ka buok guys. Nya usahay. Guys, naay video.
Naa. Na video guys, adto lagi mo sa Instagram ni Neo guys. Gipaila-ila biya niyang upat ka babae. Nagsayaw silang upat. Nagsayaw silang upat na babae sa isa ka video. Dili Ay murag kuan to siya naamang gunay ka ng uso karon na naa na siya platform unya ang camera magtuyok-tuyok sa inyo. Murag ka ng Instagrammable siya na kanang photo booth ba kumbaga. Pero naa sa platform niya ang camera magtuyok sa inyo ha murag ingon ana to siya nga klaseng video. Oo niya. Dito makita ninyo guys nga nagkasinabot gud silang 5. O basta kay magkasinabot. Ikalima si Neo. Oo. Guys, dili ta mag-judge. Dili man nato, wala man tay appeal sa ilaha. Wala tay appeal. Ilaha man ang life, nagkasinabot man sila, okay kaayo. Oo, gani. Para sa ilaha. Tanawa sa si Nathaniel Blank, ingon siya kwarta daw ang apas sa mga babae kang Neo. Ay, maubang. Kay dato man si Neo, noon sa di ay. Ay, oo. Tama, dato man dyan si Neo, guys. Kaya ikaw ba naman ang worldwide superstar? Oo. Pwede man dyan. Pwede. Dato. Pero guys, mahurot ba dayo na imong kwarta? Kay upat ba imong palitan? Ay, kailangan dyan siya mag-hustle, good siya hard. Dapat, perminti dyan siya mag-gig kada gabi. Okay, dapat gid siya mangwarta. Mangwarta gid siya non-stop. Non-stop, Jude. Salamat, Nathaniel Blank, watching from Cabantian, Wakandabao, Africa. Mauna iyang comment. Og salamat po kang Wafik, watching from Panakan, Sahara Desert, Africa. Ay, salamat kaayo, no? Salamat. Anyway, na-proud mo, guys. Na-proud mo kang Neo. Na-proud mo. Diba, sa Tiny Desk niya na concert, naamang guna siya katong A Million Secrets. Unsa tong kanta? 2 Million Secrets, di ay. Ba't dili 4 Million Secrets? Ay, ambot mo sa basta kay Million Secrets tong kanta. Yan mo siya nga. Kanang, it takes a man to be honest with himself. Kung ano yung sarili ba? Or confession niya. These are my confessions. Oo. Murag mo to ang iyahang silbing Confessions by Usher. Kaya na Million Secrets, ana siya. Mo jud to iyang pinaka-confessions niyang kinabuhi niya. Ako po, na-intriga di ay ko ato. Hala, unsa di ay mo confession. Na-intriga ko gamay, pero wala ako ko pakialam siyang giingon atong Tiny Desk. I've played it like 1,000,000 times. Na-intriga ko, pero wala ako nag-research unsa iyang secret. Ya karon naagi sa atong feed nga mao day niyang pasabot. Nilabay sa atong feed. Nilabay sa atong feed. Nalipay mo guys. Nalipay mo kay Neo. Napay isa apo ni Judas. Pa-shout out po watching from Kampala, Uganda, Bago Galera. Thank you, Judas. Ang apo. Shout out. Hello, shout out. Pero, na-proud mo kay Neo, guys? Na-proud ko ba? Balik na kong storya. Proud ko sa iya, ha? Na-proud mo? Kay grabe, no? Ayaw ba? Guys, na-adjud ko yung advice sa inyo kung mahilig mo mga beat. Guys, kung mahilig mo mga beat, may magparehan na lang mo kang Neo. Mangita kag babae na okay ra sa iya. Nga, na-consent. Kutahay no, kanang manguyab ka, wala single pa ka, single niya. Na-feel na nimo sa imong sarili nga, di man gyud ko pwede ani monogamy. Dili ko makastick to one kay ma-feel jud ako sa akong bones nga ma-attract gyud ko daghang babae. Oo. I want a taste of everything. Asian, Latina, American, European, tanan. I want a taste of all. Kung diri ka sa taga Davao, I want a taste of taga Matina, I want a taste of taga Buhangin, taga Buhangin, taga Saksa. Ingana. Kung ma-feel jud nimo sa bones as lalaki nga, di jud ko grag isa lang uyab. May before ka manguyab or before mo magkauyab, hatagan nimo siya og kanang disclaimer. Ang babae nga, gusto nta ko manguyab sa mo ba pero alanganin kayo ko kabasig dili ka kanang agree ani. Ay, ikaw ang babae. Sige. Gusto nta ko manguyab sa mo ba pero kanang maalanganin lang ko kay dili man good ni conventional ang ako o dili traditional ang akong style ba. Gusto na ko ingon sa mo maulo lang ko. Unsa di ay na ang imuhang gusto? Di man ma-feel mo guna ko nga gusto kay tika pero maka-feel ko nga dili po ko may mutang kung ikaw ra kanang basig in the future ba makauyab ko glain pero gusto na ko uyab gyapon ta so ang pasabot duha mo magdungan. Ha? Murag dili man ko kadawat ana. Ay dili. Ako ang pag-isipan. Kung pag-isipan nimo gusto na ko karon na ang tubag. Mulakaw ko. Mugawas ko diri sa kwarto. Kay ako asang huna-hunaon pag-ayo. Bug. Uy, pero kung
Pero kung dili siya masugot ang babae, ayog dayon. Pero kung masugot ang babae dayon. Oo. Kay ngano kuan jud nimo, i-clear jud nimo daan. Oo. Nga basig in the future makagusto ko pero dili ko gusto magbulag ta, gusto nako dungan mong duha. Mangita kag babae nga ingon ana. Kay kung isugot siya, at least dili dili kabit ang tawag sa imong ikaduhang uyab. Dili. Kung dili, uyab gihapon. Uyab gihapon na siya. Walay numbering. Gwapo nang naisip ni niyo. Para sa mga tao nga katul. Na-proud ko siya kay ngano, honest siya. Honest siya. Pero dili ko musugot ana Nathaniel Blanca na buang ka. Dili na pwede. Dili na pwede sa ako Dili na pwede Nathaniel Blanca. Pusilon. Bunalan. Puk. Banda lang. Dili na pwede sa ato diba? Dili na pwede sa amo Sa ako personally, dili na pwede. Pero na-proud ko kang niyo. Kay honest siya nga tao. Honest siya. Dili na siya nga kanang ubang lalaki diya kay na magtago-tago pa balayan pang ubang kabit, balayan sa laing nasod. Sa laing city. Sana all. Taga-tagum, balayan. Kasagaran ana so diri sa Davao no na ay uyab. Paggawas ana dito sa Davao de Oro sa Mati, naa pa ginay balay dito lain. Davao de Oro sa Mati. Davao Oriental man ang Mati. Ay Davao Oriental na Mati. Sige sa Davao Oriental. Anak balayan. Balayan. Unya pag-abot nimo kay OFW man. Pag-abot dito sa abroad, naa pa siya lain dito. Ay tulo tanan. Pero secret lain kaayo. Lain kaayo. Magsakit ang dugan sa inyong mga asawa, guys. Tama. Mas kamusta daw ang lolo ni apo ni Judas Kumustahon nako si lolo? Ang lolo ni apo ni Judas. Ay, si Judas. Si Judas. Who does that? Ngano daw na spatula nangutana ang apo? Di kay ang apo nani siya spatula kay mo man gunya mo original nga mic holder. Mo ni siya ang original na mic holder. Amo lang siyang gina-retain for nostalgic purposes. For sentimental purposes. Kaya mo pang kalot. Kalot ako akong agtang karon lang. Back scratcher. Unya guys, mag-move on na ta. Atong istoryahan si Rufa Gutierrez. Ikaw istorya ba? Si Rufa Gutierrez nag-reveal. Unsa man nag-interview siya? O unsa man? Murag interview. Kay gusto ko no siya balikan og pakaslan sayang kanhing bana nga taga wa ko kabalo pero atong tan-awon mo na ang amahan Turkey. Mo na ang amahan sa iyang mga anak. Korekong. Nag-asawa na sila sa una. Pero karon na divorce na siguro. Annulled. Dugay ng annulled. Dugay na 2007 pa yata. Ay dalaga na di ay iyang mga very beautiful daughters. Very beautiful. Ingon sa Philstar Entertainment. Philstar Entertainment. Is a reunion possible? Rufa Gutierrez confirms regular communication with ex Ilmas Bectas. Kuya kay ba #bars kay no Ilmas Bectas. Ganahan ko ana nga pangalan. Dapat kung magka-anak ka, imo ang pangalan sa imo anak dapat rhyme sa imong last name. Ay wala na ko na naisip. Naghunaon ako rhyme ba? Kung magka-anak mo, usab kung ay na may plano. Ana sinakdak ko magkababae duming anak which will never happen. Kay naputol naman akong ako ang tubes nako. Putol na siya, gipaputol na namo. Kung magka-anak duming babae, ang pangalan do kay Amira. Ay, and it rhymes with my last name. We won't mention. Pero you know. Amira. You already know. Amila, gingon niya pala. Umana, gihapon. Sige lang, kay public personality naman karon. Wala ko lain, wala na eh. Anyway, Amila, lain Ay, kanang candidate sa presidential sa Amerika ba nga si Kamala Amila. Amila ba diya yung apelido? Dili, Harris. Tama na. Sige. Nya, asa nigi ka ng ihang kuan? Ang ihang interview? Rufa Gutierrez. Kana basahan ng iyang quote niya. Sige. Kadali lang. To recall, Rufa and Dilmas wed in the Philippines in March 2003, separated in 2007, and got annulled in 2012. And then, it's public knowledge what led to the breakdown of their marriage, nga no?
Kulating. Abusado si Ilmas. Oo. Nya, basahon na to ang giingon ni Rufa. It's been 2 years since they reconnected with their father and I'm very happy that they are more at ease, you know. Parang yung pain na nakita ko na nasa heart nila for how many years nawala. And I'm just so happy for my daughters because they now have a personal relationship with their dad. The actress and former beauty queen shared in an intimate media interview. Ay, di ay ba? Kuya, oy. She continued, kami rin ni Ilmas, okay din kami. Minsan nagbibiroan kami at nagpapadala na rin siya ng financial support. Ay, di ay ba? so pila na ka-years to nga wala siya nagpadala financial support? 2 years pa lang man daw na nagka-reconnect sila. So, pila na may edad siyang daughters? Let's do the math. Do the math, B. Kay 2020, whatever. Are the ages like indicated somewhere? No. They look like 17, 18 something. Kadali lang. March 2003 di ay. Separated in 2007. So, ibutang na lang nato. 2003 to 2023 is like... Ibutang na lang nato. 2005, 2006 ang birth year sa iyang mga anak. Nasa mga 19 or 20. Idaran na. 19, 18, 19. So, kung 2 years pa lang siya nagpadalag financial support, sa to pa na ay sa mga 15 or 14 years siya wala nagpadala. Oh, hala, kadugay po. Okay. Deadbeat dad yapon. Oo. Oo. Mo ba? So imagine, anak si Rufa, so imagine, may allowance sila from me, from my mom, and her dad. Ay, si Annabel Rama naghahatag dig kuan. Mo ba? Naghahatag dig allowance. Ay, good for them. As in. Kiniyo man siya, allowance from my mom. Oh. Tapos, asa man tong part na nag-propose ko, no? So, happy kami lahat. Oo, regular ang communication. Agipangutana siya, marriage proposal again from Ilmas? When asked why Ilmas calls her boss on social media, Rufa quipped, kasi di siya makakahanap ng isang katulad ko. Hanap siya ng hanap sa buong mundo. And as a matter of fact, he wanted to propose and get married to me again. And I thought it was a joke. Bao ba? Hindi daw siya makahanap kay 1 in a million si Rufa. Ang ingon diya na article no kay sukado sila nag-annul, wala na gid na nag-marry si Ilmas. Wala daw, sumala pa niya. Oo, wala na daw. Wala mo koy care. Wala lang nang kuan manggod kana ang ako lang kanamang koy history of abuse. It's not a joke. That is not a joke. No, na kanang makulating, mabunog ka, ma-black eye ka. Oo. Tapos kanang, are you gonna be okay with your abuser after many years? Apparently, she is. She is. But I don't think that I can do that. But I can never tell. I will never be able to tell. Fortunately, wala tayo experience. Oo, wala. Oh, wala. Wala, Jude. Fortunately. Pero ang ako lang kay, she's a unique kind of victim. Oo, kay celebrity. Dili po, kay kanang kaya niya makig-uli ba? O, kanang makig civil ba? Communicate, makig-connect ug balik sa iyang abuser. Basi nag-therapy siya, no? Oh, good for her. Oo. Good for her. It's so good to know that. Oo. Tama ka. Nag-ulan ba yung kusog? Madunggan ang ulan? Bitaw, comment daw mo, kung madunggan man yung ulan, kay kusog kang ulan. Nag-comment si Saul Blank. Ano daw? Wakanda Amila daw ang inyong pangalan sa inyong anak. Luya po sa akong anak-anak. Wakanda Amila. Anyway, moving on. Malahita. Si Richard Heydarian. How do you pronounce it? Richard Heydarian or Heydarian? I don't know. Mingon. Kinsa ni siya? Kailata kung kinsa ni siya. Agoy, wala ko kabalo. Wait, let me... Who is Richard Heydarian? Richard Heydarian is a Filipino political scientist, author, and media personality known for his expertise in Southeast Asian geopolitics, Philippine politics, and populism.
He serves as a senior lecturer at the University of the Philippines and is a frequent commentator on global news platforms like CNN, BBC, and Al Jazeera. Okay, good. Good for him. Good for him. Congratulations. Nganong nag-viral siya. Niingon manggod siya ang Mindanao kuno kay parehas kuno ang Human Development Index sa Sub-Saharan Africa. Oh. Ang mga taga Mindanao masuko. Pero before ta masuko, guys. Ako niyo pa sa puta. Before ta masuko, usa day na ang Human Development Index. O bitaw, mag-research. Mag-research ta. Ay, kung pa sa puta. Ang Human Development Index, joke lang na guys ha. Kuan lang na. Expression lang na siya. Masigma. Pasaputon jud ko ninyo. The Human Development Index is, or HDI, is a metric developed by the United Nations to assess and compare the overall well-being and quality of life in different countries or regions. It measures 3 key dimensions of human development. Number 1, health. This is evaluated using life expectancy at birth, reflecting the general health and longevity of a population. Kung unsa daw ang ma-evaluate siya kung pag anak ninyo, kung mamatay ba dayon mo or healthy ba mo, good. Tapos, inyong longevity, kung dugay ba atong lifespan diri sa Philippines or mubo ba atong lifespan diri marag-ana. Education. Number 2, education. It is measured by 2 indicators. The average number of years of schooling for adults aged 25 and above. Okay. And the expected years of schooling for children entering the education system. Then number 3, standard of living. This is assessed using gross national income per capita adjusted for purchasing power parity or PPP, which reflects the economic resources available to individuals. So, muna ang 3 key dimensions of Human Development Index. So, ang HDI, muna siya ang unit niya, guys. Ang value is between 0 to 1. Okay? Muna 0 to 1? Yes, 0 to 1. Di ba? Oo. So, now, nananatay a little bit of understanding unsa ng HDI. Nanatay gamayng natun-an sa iyaha. Wala man mi naga-claim diri nga hawd mi, pero natay gamayng gibasa og nakasabot ta gamay, no? Ang para matagan ta mog context, ang Sub-Saharan Africa kay ang HDI niya or Human Development Index niya is around 0.55. 0.55, remember ang unit sa HDI sa United Nations is 0 to 1, di ba? 1 being high and 0 being low. Ang Sub-Saharan Africa, 0.55. Ang kategorya na is low human development. Mo na iyang kategory. Ang Mindanao is between 0.629 to 0.712, which falls under medium human development category. Ang Davao kuno in 2022 is 0.708. Asa man na siya mahulog? Medium human development category. So, Richard, you are fact-checked. You said a false statement. Dili mi pareha sa Sub-Saharan Africa o HDI. It's very different. Kay 0.5, kung numbers lang istoryahan, lahi jod, 0.55 ang Sub-Saharan Africa sa HDI. Pero ang Mindanao ranges from 0.629 to 0.712, which falls under the medium human development category. Sa numbers, lahi. And number 2, lahi pud siya og category. Ang Sub-Saharan Africa is low, sa Mindanao is medium. So, dili na siya tama ang imong giingon. Unsa ang imuhang source para katuhuan ta sa mga tao, Bi? Ang akong source kay statista.com, wikipedia.org, and whatalife.ph. Muna ko ang mga sources that I read it from there. So, Richard,
Richard! Guys, we don't want to enter politics topics, ha? Pero what he said is it's not so much heavily focused on politics. It's more on race na. Kay, gina-isolate man gud ni Richard ang Mindanao. Kung makaingon siya, murag dili gud ta Filipino pod. Oh, bitaw no, na-feel na ko sa iyang Murag statement. na-feel na ko ba, murag i-isolate ta niya. So, I would call you like racist in your statement, actually. Kay niingon manggug ka nga lahi gyud mo diha sa Luzon. You compared yourself to your Human Development Index to Southern Europe. Oh. Nya, gilahi jud minimo ba? Oh, gilahi niya. Gilahi minimo, Filipino man na tanan. Ngano malahi man? Luzon, Visayas, Mindanao, we are one. Ngano lahi? Nganong gilahi man minimo? Di dahil mo apilon. Di man day minimo lab. Nganong gilahi minimo? Filipinos man ta. You have to kinsay sala kung tinuod manggaling iyahang giingon nga Southern Europe sila o nya sub-Saharan ta. Kinsay sala ang government sa Pilipinas. Dili uy kanang mali jud ihang statement kring. Kintahay lang og tama siya. Dili siya tama jud, mali jud siya. Theory ba ay kana unsa na? Unsay tawag na? Unsay theoretical? Hype. I don't like him. Adominem kayo ba? Dili ba kay nganong gilahi minimo? Dapat man good, wala nimo to giingon. Oh. If naa kay kalagot kang Duterte, si Duterte lang awaya og iyahang supporters. Ayaw mi apila. Ngano apilon man nimo tibok Mindanao? Ngano apilon man nimo tibok Mindanao? Nabaya mo yung mga kakamping na taga Mindanao. Nabaya yung mga pro Marcos na taga Mindanao pod. Anong gi-apil man nimo ang tanan? Makailak ko. Anong gi-apil? Filipinos man ta, Richard. Uy, Richard! Richard? Ipasok si Dick. Richard, di ba? Ay, no. Basta mga Richard Dick, ba na lang angga. You are very small dick. Bakit ka? Ganyan. Sa amin, mga taga Mindanao. Uy, Richard, nga nung naging anak ka, lain mang kagbatasan. Uy, ayaw mi isolate. Isa raman ta, Filipinos tatanan. I don't even know if you're Filipino. You don't look like a Filipino. What is he? He looks like Middle Eastern kind of guy. Oh my God. I don't know. I'm just speculating. Naa siya sa Wikipedia. Huh? Naa siya sa Wikipedia si Richard. I don't wanna visit his pages or anything. Okay. Goodbye, Richard. We don't claim you anymore. Pero di ba naglagot ko si mo, Richard? Kaya nga nung ing anak ka. Gi-isolate jud minimo. I would consider your statement racist. I would consider your statement racist na siya. Dili na siya regionalism. We're not talking about one region anymore. And you isolated Mindanao. You isolated us. You put us out of the box sa Filipino box. Sa Filipino box, gibutang minimo sa gawas. We are now Mindanao, a box on our own. Yes. Lain ka. Yes. We are hurt. You're hurtful. Lain man ikag batas yan. Na-hurt minimo akong feelings. Lain kay kag batasan jud. Isa raman tang tanan. Kung Filipino manggaling yug ka, patanawa ko sa imong birth certificate. Oh my God, where is your birth certificate? I Tell have me. to know. Tell me. Patanawa ko sa imuhang birth certificate. 'Di ba? Because mine says, Davao Regional. Wala, gipanganak ko sa Davao Regional. It means I'm born and raised. Davao Regional Hospital. Oo. Wala ka. Hala, nangutana si anak si Tomsky, wala na ko kabalo sa gubot sa Pinas, oy. Ako po, wala man po actually, kami ni Kring Kring gali, kay yun mi og news about politics, guys. Kay dili mi gusto maki-enter or dili mi gusto og kanang stress. Mas-stress man ko. Personally, I am apolitical, pero apparently, it's bad. It's a bad thing it's a bad thing. Apolitical. It but is. I am being honest. I'm being honest. And ayaw kong tulari nga apolitical ko. Oo. But I'm star siya, 1 star. Oh, I'm just stating the truth that I am apolitical. Oo. But apparently it's a bad thing. It's a bad thing. It means you don't care. Oh, it's a bad thing that I don't care. Oh. I know more about US government. Di, mura tag naga compartmentalize kring.
Kay mo na tag galikay sa gubot. O galikay sa gubot. That is who we are. And I'm the same thing. I'm not entirely apolitical. I just don't like hearing news of politics. About politics. Mo lang yun ang ako ang issue dia. Pero dili gyud malikayan. Grabe gyud ka viral jud niyang giingon. Naabot gyud siya sa akong feed. Yep. Naabot siya sa akong feed. Naabot siya sa akong feed. It's so hurtful. Why did you do that to me? Kay giingnan kay tungod lang nag-live siya or nag-statement siya, nag-video siya, nag-interview siya. Nag-interview siya. Sa isa ka international media outlet. International media outlet. Yes! Nga, mao lagi to. Ang amo ang kalagot lang, Tomsky, para makaibalo ka, ang amo ang kalagot ni Richard kay gilahi niya ang mga taga Mindanao sa Philippines. Oo, mao lang man na. Dili man ni sa Luzon, murag gilahi niya ang Mindanao sa Luzon, ana. Oo, kung suko ka kang Duterte, Richard, i-attack good siya, good. Attack siya. I-attack si Duterte, i-attack si Inday, i-attack ang mga DDS, mga Duterte diehard supporters. I-attack silang tanan. O ka ng mga tanang pro-Duterte. I-attack good. We don't care. I-attack niya ang Tibok Mindanao. Pero i-attack mo ni mong Tibok Mindanao. Wala man may appeal. Charot lang. Dili. Appeal me sa Mindanao. Apparently, naglabas siya og statement. Tubag niya. Dili daw panginsulto ang iyahang tumong ato nga statement. He loves Mindanao daw. Ay, dili na, oy. It's like saving your face. And it's like washing your hands. Nanghugas siya og kamot. Nanghugas siya og kamot with lapok. It's still dirty. You already said it. And don't claim that we're twisting your words because it was your own words. You said it. In international media platform. Yes, you did say it. You did say it. You did say it. You did say it. Don't take it back. You did say it. You are a racist person. Basta mo na to. Wala lagi ka. Ay mo pag-ana. Uy, mo nang dagan kay mo ingon nga ilahi na lang ang Mindanao be sa Visayas ug Luzon. Uy, naabi ako'y nakitaan nga post na kanang China i-save si Duterte. Dili lang West Philippines si among ihatag pati Luzon. Mao ba? Dili, ang akwa lang ba kay mo ding daghan kay yung maglagot na og samot. Kay imbis kay bali man mog style. Uy, ikaw Richard, tudluan ta ka unsaon para. Tudluan si Richard, tudluan. Professor ba yan na siya? Tudluan na siya og mga podcast hosts. Tudluan ta ka. Minaw Richard. Richard paminaw. Ani ni siya? Para tudluan ta ka unsaon para ang mga pro Duterte kay mabali, maganahan sila sa imo. Ang mga pro Mindanaoan. Ang mga pro Mindanao. Mga taga Mindanao. Mga taga Mindanao maganahan sa imo. Muhawa na ka dres Pilipinas. Hawa na dili wala ko i-advise sa imo ha. Kay dili man ni advice. Dili ni advice. Oo. Lain kag batasan. Mo lang na ko maingon. So ato alang maingon mga taga Mindanao, stand back and stand by. Hold your horses. But I actually posted something on my Facebook. Oo, nag-post ka. Anak ko na. If karma takes years, why wait? Be the karma. After all, karma is a bitch, and so are we! Oh my God! Guys, balakpaki ko! Asa ang? Nawala ang mouse. Ay, dili, on-off na siya. Kay wireless mouse, it forgets. It forgets that it's a mouse. Atura na. Sige. Kadailan, palakpaki ko. Palakpaki. Ay, dugay na. Panos na ako ang quote. Unsa tayong giingon ni Tomsky? Unsa daw? Naaman ko sa Germany, tas kaadto man ko Southern Europe. Naamay beauty ang Southern Europe and naasad beauty ang Mindanao. Labi na ang beaches, mountain, and culture. Bisdak from Cagayan de Oro na surviving in Germany. Yes! Yes! You are Bisdak. Yes. And we love Bisdaks. Yes, ganahan mi sa mga tanang Bisaya. Ganahan ko sa tanang Bisaya. Yes. Ako ganahan ng mga vlogger, mga Bisaya. Yes, we love everybody. I like my own culture. We like everybody. Pero dili lang mi manglibak sa Luzon. We are not like you people. Pero actually, I did it. I did it in my own Facebook post. Yes, you did. I did. But I will not do it here in the podcast. Nope. I will not give you any platform. You already did. Yes. So mo lang to guys, dili na namo ni kanang i-elaborate pa.
Kay basig maabot pud sa point na kami na pud ang racist. Kay kung balihon na to, murag gisundog lang ta ka Richard. Right? Dili actually nag-express lang mi og hurt. Nag-express lang mi hurt. We are not saying nothing about Luzon. We're not saying anything. Ayuha sa ninyong mga atop. We ain't saying nothing. Si ate lang to. She's saying something. Ayuha sa ninyong atop diha, ha? Ayuha sa ninyong mga atop diha, Luzon. Unsa tong giingon nimo katong gi-post nimo katong pagbaba nimo sa Naiya Airport? Oo, daghan kaayog laylayan. It's a full stretch of highway, puro squatters area. Bantog ra uso ang laylayan nga term dito. Oo. Mo na gigamit na nga term ni Lenny tong iyahang term kay ing ana jud ka long stretch of highway ang ilahang squatters area didto. Oh, I've been there and I've seen it. Ang diri ang mga laylayan nato diri kay nastago. Pinatago. How'd kayo? How'd kayo ang Davao gitago jud ang mga laylayan diri pa. Pag-abot nimo sa airport, palikod mo sa Phyllis. dito mo sa pag-abot nimo sa airport, wide kaayo ang dalan. Tapos diba? makita din nimo ang Kingdom, yung mga establishments na ang mga laylayan nato gitago likod sa Dito Coastal sa Road. layo. Gitago sa likod sa Coastal Road. Opposite sa airport. Opposite gyud. Muna how kayo maro kayo ang Davao City guys. Na may laylayan tanan lugar. Laylayan tanan lugar pero inyo is so obvious. Pagbaba sa airport, ingon pa si Darling kay wa pa man ko kaadtong Manila do. Nakaadto na kog Manila pero sa airport ra ko taman ko ni gawas. Oy, ingon si Tomsky kay nag-binge listen kog 6 ka episode gahapon tas na-impress kay ko sa inyong numay. Wow, di ba? Ma-compare jud nimo episode 1. Yeah. Ang episode 1 pero kadali lang naaman to'y nag-comment sa Spotify wala na to basa ha? Ikaw sala nimo na. Anak siya si Bea Balobi. Unsa da? Ana siya, ganahan ko new mic, no improve, mas pinatinaw og mas lotong ang chessmen. Thank you so much. Di ba no, mahappy jug ka. Mahappy ko. We love our mics. Yes. We love our mics. Thank you so much. Onya. Biz Academy. Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is labay og labay. Guys, they are the same spelling and same pronunciation. It's just different lang ang kanang unsay tawag anak ring? Emphasis ba ang tawag dili? Na-prolong lang siya sa isa ka syllable ang isa. The emphasis naay term ana nakalimot lang ko wala dita mo balik og grade 1 basta ang emphasis kay lahi. Labay versus labay. Ang labay unsay meaning? Ay labay ang labay unsay meaning? Niagi. Og ang labay tapon. Ano si Tomsky intonation? Intonation? Intonation, can I help you? Nainit akong ulo si mo Tomsky. Nainit akong ulo kay kabalo ka sa answer. Niagi or unsay English labay is niagi pass. Niagi siya or niagi good nung sa naman mo. In English pass. In Tagalog dumaan. Daan. Unya ang labay gitapon. Tapon or throw. Use it in a sentence. Sige. Ay, ako. Ako, ang sentence ako kay, nalabyan nako ang rally. Gilabayan kog bato. Uy. Lisod ba ang kahimtang? Lisod ka ang kahimtang. Kay niagi ra ko. Nilabay ra ko. Pero gilabayan kog bato. Buang nga na, uy. Mo na siya. Ingato na siya pagkagamit, guys, ha? Nainit akong ulo. Dapat kabalo mo, ana. Sige. Then, mag-vote in the poll na ko, please. Vote in the poll! Na-hurt pod ba mo sa giingon ni Richard Haydarian? Og ang pangutana! Unsay imong dili advice kang Richard Haydarian? Pag-comment sa Spotify, YouTube, and Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search sa imong paboritong podcast app, dili ni advice. Og,
basig na mo yung mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailhan. To submit your stories, to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Unya, mao na to guys. See you next time. Bye!